Mas mudaghan pa ang ihap sa mga mamakwit tungod sa padayon nga pagdaot sa panahon tungod sa shareline. Kini ang gilawman sa Office of Civil Defense Regional Office 11 sa datos sa OCD kutob kaganyang buntag. Mukabat na sa 44,838 o dunay kapin 107,000 ka mga individual ang namakwit sa tibok Davao Region sukad ni atong Martes ug mas motaas pa kini kay mulungtad pa og duha ka adlaw ang pagdaot sa panahon. Gireport usab sa Philippine Coast Guard Substation sa Carmen, Davao del Norte nga dunay batanong lalaki residente sa Tuganay, Carmen ang missing na sayran nga usa ka Cyrus og 14 anyos. Sumala ni Franz Irag ang spokesperson sa OCD-11. As per Pag-asa advisory, expected pa ni siya for at least the next 2 days nung ingunani ang atong kahimtang masinati because of kaning shearline nga ginatawag nato. Kung padayon ang atuang masinati nga pagulan manding labi na sa katong currently karon nga apektado sa pagbaha, expected yun na nga mo increase pa ang atuang mga evacuees, so at least man lang katong total number of affected families nato nga direkta na apektuhan sa pagbaha, no? Especially in Davao del Norte, as per coordination nato with the province karong buntag, based sa ilahang early warning system, padayon paghihapon nga nagasaka ang ilahang tubig, ang ilahang ang kasapaan nila dito, and with that concern, Ma'am Jing, so padayon gihapon ang close monitoring and pag-issue advisory sa tanang concerned LGUs labit na sa pagpatigayon o kaning preemptive evacuation of course, no. Wala pa nila po ginaabisuhan nga mauli na sa ilang tagsa kapanimalay kay tungod padayon paghapon ang nasinati nga pagulan dito sa Davao del Norte. In fact, even tibok Davao region ng Jing, no, padayon paghapon ta nga nakasinati og kaning moderate to at times heavy rains nga kundi posible gihapon nga makasinati ta og mga pagbaha or paglandslide. Sa Davao del Norte, mukabat na sa 31 ka mga barangay gikan sa munisipyo sa Asuncion, Nukurilya ug sa Panabo City ang naapektuhan. Mismong ang mga gobernador ang nangunay sa rescue and relief operations, samtang padayon nagmonitor sa tanang lugar ng OCD, kuyog ang mga city ug municipal disaster risk reduction offices sa pakig-alayon sa Philippine Coast Guard ug sa Bureau of Fire Protection. Ang pagbaha na sinati usab, unom ka mga insidente sa landslides ang natala sa OCD-11 ug kininitabo sa mga munisipyo sa Nabunturan, Mongkayo ug Mako sa Davao de Oro. 8 ka mga tulay ang napektuhan ug ang pinakagrabe mao ang pagkaputol sa tulay didto sa munisipyo sa Caraga. Ang mga nabahaan nga mga barangay matag probinsya gilangkuban sa mosunod. Nakatala usab og landslide sa mga lugar sa Davao de Oro. Ang mga napektuhang lugar sa matag probinsya mao ang mosunod. Ang mga pamilyang namakwit sa matag probinsya base sa talaan sa Office of Civil Defense mao ang Davao de Oro nga adunay 1,489 ka pamilya kon 4,881 ka individuals. Sa Davao Oriental 294 ka pamilya kon 1,130 ka individuals. Sa Davao del Norte 267 ka pamilya kon 1,098 ka individual. Aduna na 11 ka kasada ang dili magyan sa tanang klase sa sakyanan ug duha nakatulay ang dili magyan tungod kinangakan ka ng yuta ilawom sa tulay. Karong adlaw gipang suspenso na ang klase sa mga lugar nga mosunod. Nang hatag na og pagkaon ug uban pang relief goods ang mga lokal nga gobyerno alang sa mga naapektuhang residente ug dili pa lang dugay. Nagrekomenda na ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao del Norte ngadto sa sangguniang panlalawigan nga mopasar na og resolusyon aron magdeklara na og state of calamity ang probinsya tungod sa problema sa pagbaha ug nasinati na halos sa tanang munisipyo sa nasutang probinsya. Ang rekomendasyon gihimo atol sa gihimong emergency meeting sa Provincial Risk Reduction and Management Council kaganihang buntag sa panguna ni Davao del Norte Governor Edwin Hubay ug ni Vice Governor de Carlo Uy, ingon man ang PDRRMO ug uban pang mga ahensya. Upat na ka mga local government units ang nagdeklara og state of calamity, partikular ang Nukurilya, Carmen, Asuncion ug Tagum City sa Davao del Norte. Gireport usab sa Provincial Agriculture Office nga mokabat na sa kapin 6.1 million pesos ang danyo sa agrikultura tungod sa naisgutang baha. Padayon sa pangpanawagan sa Office of Civil Defense ug sa mga disaster offices nga mag-igmat ang tanan tungod kay muluntad pa ang shareline. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!